Sugaton sa masipang pagpak, Brother Paul San Pablo Alima. So, sa 10 minutos, time start now. Mr. Chavez, andam ka na ba nga kisahon? Andam na ko nga bugisan ni Brother Paul. Mr. Chavez, kanang mananap nga imong gihisgutan, by virtue of creation, hugaw na o dili? Yes or no? Diba? Okay, sumala sa Biblia. O, ako gitong gibasa karon, wala ka na minaw. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to clarify my answer, Mr. Moderator. Na may nakauna o objection, bro. Round, Sige, Mr. Ako Moderator. sang entertaino ng usa ka objection sa Pikas. Dayon, counter. Niya ako na timag-timag ha. Sige. Mr. Moderator. Ang akong pangutan na Mr. Moderator is categorical. Kanang mananap ba nga iyang gihisgutan by virtue of creation, hugaw na o dili? Okay, Yes or objection, no? Mr. Diba? Moderator. Objection, Mr. Moderator. Counter objection. Okay, counter objection. Okay. So, may Ang iyang counter- pangutan na by virtue of creation. Ako nang gibasa dito nga by virtue man of creation o dili, as long as ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Ug ang bilong sa mga mananap nga ipakaon, wa di malabot ang baboy diha. Kay dito na nabilong sa mananap nga dili ipakaon. Talok to, ibet to ko, gawas og bukaon na kag Moderator's time, morolin sa kabro, Anay, para mahapsay ato, para masabta sa mga tao. Ang pangutana bro, by virtue of creation. Yes, Mr. Moderator. So, pumagkala ni Napita, Okay. yes or no, ngayon, qualify. Okay, Mr. Moderator, ako nang libasa diha sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator. Wag Counter objection, Mr. Moderator. pangutan og naabay mabasa ako pangutan categorical and according to our rule, one of our rules, pag categorical ang question, tupagon na yes or no. Okay, tubag, Mr. Moderator. Ay, sa kadali bro, balikod na nato, naamay gibutang dili bro, na kinahanglan jud nga tubagon ang categorical. So you need to answer yes or no, then Okay, qualify. Mr. Moderator, yes. Ato mabasa. Kaya nga naman, I have 1 minute. Third poll. Atong tanawon. Levitico 11:46-47 nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Unay naa sa akong tema. Unya, ang baboy o uban pang mga mahugaw mananap sumala sa gibasa, dili jud na ipakaon, naara gid nimo o mukaon ka. Sunod Okay. okay. So ang imong tubag sa akong categorical nga by virtue of creation, kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25, during sa creation, unsa may giingon sa Dios sa dang iyang gihimo ang mananap? Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wagin magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala sa creation. Wagin mabasa na. Objection, Mr. Moderator. Akong pangutana, diha sa Genesis 1:24-25, during sa pag-create sa Ginoo na ng mga hayop nga imong giingon, unsa may giingon sa Ginoo? Tubag. Unsa may iyang gipahayag? Miingon siya kini nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Okay. Asa man sa duha? Tubag, Mr. Ang pintuan Moderator. sa Dios during sa creation. Tubag. Ang Dios wa lagi magingon diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala ana. Unya akong ibasa kaganina, abot mga Genesis. Nga ang akong tubag, ang akong gigamit di aras Levitico 11:46-47 nga ang Dios naghimo og balaod sa hugaw manap ug dili hugaw. Sumala sa babasa. Unya ako nang nabuhasa nga ang buhaya, ang tiki, ang toko, ang baboy, hugaw nga mananap ug dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios. Sumala sa Biblia. Moderator's time, ang pangutana, atong iklaro bro, before ka mo qualify. So ay lagi kalimti bro, ang categorical nga duha ang pilian mo. Okay, Mr. Moderator. Ako pa, Mr. Moderator. Ako nag-clarify. Isa kadali, pati sa kona, before ka musulti. Okay? Ang punto bro, ay ang pangutana, giingon ba dito nga maayo or ugaw? So, ini bro, ipapili niyo, asa giingon dire. Kung Okay. alam na pita, then qualify. Mr. Moderator, ang akong gigamit ka kanina, sumala sa Levitico 11:46-47. Objection, Ay, basa, Mr. ay, basa. Moderator, pwede kong layuan na Ay, basa. tubagan. Tubag Akong ulit pangutan na na ako. mauli. Akong pangutan na diha ba sa creation, kaya tubag ka naman na hugaw. Okay. Isundan ka ka. Genesis 1:24-25 sa pag-create sa Ginoo, yan ang mananap nga imong gihisgutan unsa may giingon sa Ginoo. Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon
katawan sa Dios, kay ang tanang butang nga gihimo sa Dios dunay katuyuan. Ay pag ayaw sabta nga pag-ingon sa Dios maayo, wa nay hugaw. Kay pag-ingon sa Dios nga maayo, kung na pa'y balaod niya ang gihimo, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia. Sakto na nimo nga maayo unya ano ni mutanan. Okay. So, pangutana. Sa pag-ingon sa Dios sa iyang paglalang sa mananap nga maayo, wala siya mag-ingon nga dunay hugaw. Okay. Sa virtue operation. Okay, Mr. Moderator, nagkalayo naman hinuong ka sa akong gisgutan. Pag-ingon lagi sa Dios nga maayo, wa magpasabot nga wala nay hugaw. Kaya naman ang tanang butang, hugaw og hinlo, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo. Pag-ingon sa Dios nga maayo, ayaw sabta makano nimo tanang butang. Kanang panganod, butang man na. Kanang kahoy, butang man na, maayo na, ano ko na nimo. Okay, so, mora to, itubag na nimo nga maayo. Sunod pangutana, maayo lagi. Sa Ako unang lang Timoteo. i-clarify na ko. Sa unang maayo Timoteo. lagi, pero ayaw sabta, nga wala na'y butang na hugaw. Sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 4 ug 5. Nag-ingon man din kay giuyon na naman nimo nga maayo ang tanang nga gihimo sa Ginoo lagi patong mananap. Dili na gingon. Objection, Mr. Moderator. So, please, Maayo lagi, pero ayaw sabta, nga wala na'y butang na hugaw. Object mag-ausap yung objection mo. Ang akong objection, Mr. Moderator, kaya man kong inon nga, uyo naman ka maayo. At hindi ka tulikan man mo. Itubag lang po tagaw tinaro nga, maayo lagi, pero ayaw sabta nga diha sa maayo, walay butang nga hugaw. Kay sumalas Biblia, Okay. Natubag naman na, nahuman na nakita, na ay following question, Brad Paul, o niya, ang imong objection, not in line sa iyang last na question. Okay, Mr. Moderator. I-object ka, Ako lang sa iyang i-clarify, last Mr. nga- Moderator. Isa ka dali, nag-story pa ko. I-object ka sa iyang pangutana, sa last na pangutana sa Genesis 1:24, which is not in line ang imong objection sa pagko niya pangutana. Eh, humana to, ayaw nag-object sa nahumana. Okay. Object ka ron sa iyong present na question. sige, Mr. Moderator. niuyo na siya lagi nga maayo ang gibuhat sa Ginoo. Kung nagisundan ako siya, kay maayo man ang gibuhat sa Ginoo, gisundan kag unang Timoteo 4:4-5. Maayo ang gibuhat sa Dios. Kung dawaton nimo kini uban ang pagpasalamat, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o pag-ampo ang pangutana. So pako nimo ni dili. Ikaw mo'y isupak, ana, kay wala ka kasabot sa imong gibasa. Kaya uyon ko nga ang Diyos tunay ginluan, pero dili mananap, tao mo'y ginluan. Naa ba dinhi ang tanan nga gibuhat man sa Dios? Na ako, apil man. Dayon, iyon man din nga, kung imo ning dawaton uban ang pagpasalamat, gihinluan kini. Okay. Unsa may gihinluan? Okay, tubag. Ang hugaw o limpyo. Ang nahugawan, mo'y ginluan. So sa ato pa, mabasa man diya gihinluan. O yun ka nga, Tubag. gihinluan. Ang nahugawan, Nahugawan. I have 1 minute to clarify lagi. Uyon lagi ko, nga ang nahugawan, ginluan, kinsay nahugawan, kadtong mga tao ba nga sama ni musika o baboy, ginluan ang taka sa Dios, ay napagkaon og hugaw. Kaya ang ginluan sa Dios, ang tao, dili ang mananap. Okay. Sa pag-ingon nimo nga ang nahugawan, gihinluan, nagsulti at Ginoo na maka. Ang nagsulti og tinuod ako, ikaw mo'y namakap. Sa imong pagsulti Ginoo, wa gyud ka mamakak nga Wala ang gid ko gihinluan. mamakap. Kaya ang ginluan sa may Dios, gihinluan. ang nahugawan. Dahil man ang hugaw ug nahugawan, ang hugaw yun na. Ang nahugawan, hinlo na siya, pero nahugawan lang. Sumala din sa akong gibasa kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pag-ampo o kaon mig baboy by virtue of creation nga maayo mag-ampo mi sumala sa gibasa gihinluan naman pinaagi sa pulong sa Dios pag-ampo so pagkadili. Objection, Mr. Moderator. Wagi baboy anang teksto nga imong gibasa, imo ra nang gidungagan. Ayaw dungagi. Wagi na mag-isgot o baboy. Pero kung kaon kag baboy, limbro ka sa sunog, Isaiah 66, kinisingatos 17. Ayaw dungagi ang bersikulo kay ang bersikulo, walay baboy nga imong kaunon ug imong pasalamatan. Ang gisgutan diha ang maayo lang. Katong maayo nga gitugot sa Ginoo, dili katong maayo nga hugaw. Bitubag ka na kaganina nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Dayon ang baboy kinsa man din nagbuhat. Tubag, maayo lagi ang gihimo sa Dios, pero ayaw sabta nga diha sa maayo nga gihimo sa Dios, wala nay hugaw. Kay nganuman, hugaw o dili, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo, maunang maayo. Pero para nimo, nara nimo pukaon ka o magpasunog ka. Kay giangko naman nimo nga ang baboy binuhat sa Ginoo o ang binuhat sa Ginoo maayo. Kung ang binuhat sa Ginoo nga maayo
imo ning pasalamatan matod sa Biblia kay gihinluan naman kini pinaagi sa pulong sa pagampo. So pakon ba nimo nga bersikulo? Pag supak lagi ko nimo kay ngano man diha sa maayo nga ipakaon kay sabot man ko nimo basta maayo apilo nimo ang baboy nga ipakaon diha sa tanang maayo ug ipakaon way labot ang baboy kay ang baboy dito nabutang sa dili ipakaon og tulungtanan ug mukaon kag tulungtanan Isaiah 66 15 ngadto 17 magpasunog ka sunugon gyud ka kunang unggangi na. Okay. So kay niuyon ka naman nga kung pasalamatan nimo ang butang maayo nga gihimo sa Ginoo gihinluan na kini. Okay. Pinaagi sa pagpasalamat. Kadto bang imong pag gihinluan nagsulti ang Ginoo dato Okay. maka. Ang butang maayo nako kay nangutana man kanako ang butang maayo nako o pasalamatan kadtong hinlo dili ang hugaw. Kausa naman akong katpangoy. Ang butang nga maayo para nako kay nangutana man kanako kadtong baka kanding mong ipakaon ayaw pila ng baboy tiki toko buaya kay butang na nga dulungtanan ug dili ipakaon di na makaayo nimo. Unsa may mabasa din sa unang Timoteo ang tanan o ang hinlo ra gistudan. Tanan nga hinlo. Naa ba mabasa din ka na hinlo? Tanan nga hinlo kay pagkaon Basahan daw. suka diya. Mr. Moderator. Objection sa Kung moderator. mabasa ba nimo diha sa unang Timoteo 4:4 nga ang tanan nga hinlo nga maayo? Ang unang Kaya hindi Timoteo. mo mabasa ang Okay. hinlo. Iwasa-ubasa ka doon sa tres. Nag-isot ng pagkaon. Bro, stop. Once ka na yung object, please stop. Okay? So, ang objection ni Brad Paul, mabasa ba diha nga ang tanan diha sa unang Timoteo 4, ang tanan gihinluan ang maayo ra. So, ni nangutana sa Brad Paul ni base sa imong gitubag, base sa unang Timoteo 4:4, mabasa ba diha nga gihinluan na ang gihinluan na riya ang tanan rang maayo. Nag-isot mo ng bersikulo Mr. Moderator 4:1 ngadtos 4 So, o pagkaon. Ang pagkaon diha, ang pagkaon gani kung mag-isot ang pagkaon sa Bible concept, ang pagkaon kadto tong hinlo. Wala ko papoy diha, Mr. Moderator. So, please revise your question, Brad Paul. Miuyon lang sa Mr. Moderator nga ang mga mananap gibuhat sa Ginoo nga maayo. Dayon ako siyang gisundan sa unang Timoteo 4:4 nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Ingon man siya nga ang maayo lang daw din kadto lang mga limpyo. Unsa may mabasa din Objection, Objection din nga specific lang kadto lang. Giingon sa Leviticus nga maayo o tanan nga gihimo sa Ginoo maayo. Objection. Wala gini. Kibalik na po niya, Mr. Let me Moderator. clarify, nadunggan sa mga tao nga may tubag mga kaganyanan Yes. tubag ka nga Yes. ang diha sa unang Timoteo 4:4 ang gihinluan diha kadturang maayo. Mao kay gisundan ka ni Brad Paul. Okay. So you are obliged to answer his question. Okay, Mr. Moderator. Please repeat po sa maong pangutana dayon. Iklaro sa Okay. Bro. Musta bro? Mr. Lord Chavez, kung Eh, saan lingi, mga bro. paghinlo sa butang hinlo na. Okay. O gato nito ba kunin mo? Nga ang ginluan kadtong nahugawan. Ang baboy wa man na nahugawi, hugaw man gyud na hug 14:4. Walay makakuha butang nga hugaw gikan sa hinlo. Kay ngano man, isiparit sa Dios daan ang hugaw ug ang hinlo. Naabay ingon diha sa versikulo. Ay nga 1 minute o nga, nagtanaw ko sa oras. Isiparit daan sa Dios ang hugaw ug ang hinlo. Mo na nga unang Timoteo imo gigamit sa to 2 Timoteo. Unang Timoteo 4, ngadtos 4 nagisgot na og pagkaon. Bible concept ang pagkaon dali urtan unon kadto nang baka, kanding kadtong gitugot ayaw i-insist diha ang baboy nga wa isguti nga pagkaon. Hugaw na dulungan na. Isaiah 66 sunugon ka. Miangkon ka na gay nga ang tanang butang gihimo sa Ginoo maayo. Miangkon ka nga ang baboy hinimo sa Ginoo. Mo nang gisundan ta ka atong giingon nimo kanina nga mabasa ba? Miyo maka nga ang gisgutan diha ang mabasa diha kadto lang mga mananap nga limpyo. Apo tana nagisgot ba diha og specific mananap nga limpyo ra gisgot o tanang binuhat sa Ginoo. Ubag, diha lagi sa tanang maayo nga gibuhat sa Dios. Kaya ang Dios may naghimo sa tanang mga mananap, maayo na atubangan sa Dios, pero naghimo siya balaod sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon. Unya ang baboy, ang butiki, ang tuko, ang talukto o ang buaya na belongs mga mananap nga hugaw o dili ipakaon ngadto sa katawhan sa Dios. Ang butang o katawhan baka ka sa Dios, kay di man kapatudlo unsay hugaw unsay hinlo. Ay kini ang
Ezekiel 44:23, ang katawhan sa Dios tudluan man unsay hugaw unsay hinlo, unya ikaw di man ka mapatudlo, ana argid nimo ikaw mo desisyon ana. Time's up. Atong hatagan ug masipang pakpak ang duha ka mga debatidor. Okay, shake hands after gets itawag ko cross-examination. Shake hands yun. No hard feelings. Okay? So mga igsoon sa wailangan ako kamong ihatag sa pagpabarog ng usab sa ikaduhang stand nga magagikan sa Tana, ikan kini sa affirmative side, gadto sa negative side, sulod sa 10 minutos. Timer start now. Okay, dagan kayong salamat Mr. Couturier.